Mga igsoon ko diha ni Kristo, sa Ebanghelyo karong adlaw, usa sa labing makapadasig ug makapalig-on nga mga pulong ni Jesus ang atong nadungog. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan, ug papahulayon ko kamo. Wala siya mangutana kung dato ba kita o kabos, edukado o dili, aduna ba kita'y posisyon o wala. Wala usab siya mangutana unsa ang atong politikanhong baruganan. Ang iyang giingon lamang kanato mao, umari kamo kanako. Kitang tanan iyang gidapit. O kini nga pagdapit nagtuman sa pulong ni Propeta Zacarias sa unang pagbasa. Ang Mesiyas moabot dili nga nagsakay sa kabayo sa usa ka mananaog sa gubat, kundi nagsakay sa asno. Usa ka timaan sa pagkamapausanon og kalinaw. Ang gingharian ni Kristo wala matukod pinaagi sa kusog, kahadlok o kapintas. Gitukod kini pinaagi sa kamatuoran, gugma o kalinaw. Apan, ang kalibutan nagtudlo og lahi nga paagi. Ang kalibutan musulti nga ang gahom, impluwensya, kadaugan sa politika ug pagkabot sa dagkong posisyon mao ang labing importante. Kung mahitabo kini, ang politika mahimong mas makapurma sa atong kasing-kasing kaysa ebanghelyo. Mga igsoon, makita nato kini sa kahimtang sa nasod karon. Tungod sa politika, adunay mga pamilya nga nagkabahin-bahin, adunay mga higala nga nagkabangi, mas makapag-uol pagyod, adunay pipila ka mga Katoliko nga tungod sa ilang kapungot o dakong kasagmuyo sa mga isyo sa politika, nanawagan na gani sa pagboykot sa simbahan, sa dili pagtambong sa misa o sa pagtalikod sa simbahan tungod kay wala sila muuyon sa politikanhong baruganan niini, politikanhong baruganan sa ebanghelyo o politikanhong baruganan sa ubang mga obispo o mga kaparian. Mo nang inyong makita sa Facebook, daghan kaayong mga post, moingon dayon, stop going to church. Moingon dayon, ayaw na mo pag-adtog simbahan, ayaw na mo apil-apil sa mga lihok sa simbahan, tungod kay ang simbahan wala milaban ni bisan kinsa kanila. Mga igsoon, kinahanglan kitang maghuna-una pag-ayo. Ang simbahan dili iya sa bisan unsang partido politikal. Ang simbahan iya ni Kristo. Wala kita motambong sa misa tungod kay hingpit ang tanang pari o obispo. Wala usab kita manganhi tungod sa blind obedience o baka gipugos kita sa magbalantay sa simbahan. Ania kita tungod kay si Kristo mismo anaa sa santos nga Eukaristiya. Ania kita tungod kay kita magtotoo o walay labot ang politikanhon nga baruganan sa atong pagtuo o atong obligasyon nganha sa atong Ginoo. Kung biyaan nato ang simbahan tungod sa politika, adunay dakong peligro nga ang politika nahimong mas importante kaysa kang Kristo. Mao nang gihagit kita sa ebanghelyo karong adlaw, kinsa ba gayud ang naghari sa akong kasing-kasing? Si Kristo ba o ang politika? Kung atong politikanhong pagtuo mao'y magbuot kung mutambong ba kita sa misa, mudawat ba kita sa sakramento, o magpabilin ba kita nga usa ka aktibong sakop sa simbahan. Nan, adunay dakong posibilidad nga ang politika na ang mipuli sa dapit nga alang unta sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ikaduhang pagbasa mga igsoon, gipahinumduman kita ni San Pablo nga dili kita magkinabuhi sumala sa galamhan, kundili sumala sa Espiritu Santo. Ang pagkinabuhi sumala sa galamhan, dili lamang nagpasabot sa lawas ng kailibgon, nagpasabot usab kini sa pagpaulipon nato sa atong garbo, kasuko, pagdumot o sa tanang butang nga gipili nato ibabaw sa kabubuton sa Dios. Kung ang atong kasuko, pagdumot o politikanhong ideolohiya maoy magmando sa atong kasing-kasing, dili na ang Espiritu Santo ang nagmando kanato. Mao nga si Jesus nag-ingon,
Sundan ninyo ako, kay maaghop ug mapaubsanon ang akong kasing-kasing. Ang tinuod nga pagka mapaubsanon mao ang pagtugot kang Kristo sa paghulma sa atong konsensya. Akong balikon, ang pagtugot kang Kristo sa paghulma sa atong konsensya. Dili ang mga politiko, dili ang social media, ug dili usab ang opinyon sa kadaghanan, kundili maghulma kita sa atong kasing-kasing, pinasubay gayod sa pulong ug kabubuton sa atong Dios. Ang simbahan adunay misyon sa pagkapropeta. Kinahanglan niyang ipanalipdan ang dignidad sa matag usa, dipinsahan ang kabus ug dinaog-daog, isalikway ang korupsyon ug ang inustisya, panalipdan ang kinabuhi ug tawgon ang tanan, labi na ang mga makasasala ngadto sa paghinulsol. Bisag unsa nga partido, bisag unsa nga grupo, kun kini aduna anaa sa korupsyon, kini sila tawgon gayod sa simbahan sa paghinulsol, tawgon sa simbahan sa pag-usab sa ilang kaugalingon. Usahay, ang mensahe sa Ebanghelyo makasupak manggod sa politikanhong grupo. Usahay usab makasupak kini sa laing ideolohiya o pagpangawkaw sa uban. Kay ang Ebanghelyo dili mahimong plataporma sa bisan unsang partido. Ang sukdanan sa simbahan mao si Kristo, ang kamatuoran, dili ang politika o lain-laing ideolohiya. Tinuod ang Pilipinas nang ginahanglan og maayong mga lider, matarong nga pangagamhanan ug tinuod nga hustisya. Apan labaw sa tanan ang atong nasod nang ginahanglan og pagkabag-o sa kasing-kasing. Mo nang moingon ta, we want change. Pero ang pangutana, ang matag usa kanato, andam basad ta nga mag-usab. Ang pangutana, ang matag usa kanato, we want change. Apan panahon sa eleksyon, andam ba ta nga mosunod sa atong konsensya o di na manawat sa kwarta sa politika. Walay eleksyon nga makapuli sa paghinulsol. Walay partido politikal nga makapuli sa pagkabalaan. O walay ideolohiya nga makapuli kang Hesukristo. Busa sa atong pagduol sa balaang Eukaristiya karong adlaw, sa pagtambong nato, sa pag-ambit nato nining santos nga Eukaristiya, pangutan-on nato ang atong kaugalingon. Gitugutan ba nako ang politika nga makapaluya sa akong pagtuo ug sa akong panaghiusa kang Kristo ug sa iyang simbahan? Nahigugma ba ako sa akong politikanhong baruganan labaw pa sa Ebanghelyo? Mga igsoon, ang pagdapit ni Hesus nagpabilin nga tin-aw, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapoy o gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Hinaot nga atong tubagon ang maong pagdapit uban sa mapaubsanon nga kasing-kasing. Ibutang nato si Kristo labaw sa tanang ideolohiya o politikanhong pagpakabana. Magpabilin kita nga matinumanon sa iyang simbahan ug mahimo kitang tigpatigbabaw sa panaghiusa, kalinaw ug gugma sa usa ka nasod nga nagkinahanglan pag-ayo sa mga samad o sa pagkabahin-bahin. Mga igsoon, sa atong pagsunod kang Kristo, bisan tuod ug aduna kitay gi-idolize, bisan tuod ug aduna kitay gilabanan sa politika, ato gayong sundon sa kung unsa ang iyang gipamulong. Kita dili gayud magpabilin ngadto sa mga partidong politikal, kundi mubalik kita ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Kay diha sa partidong politikal nga nagkabahin-bahin, dili kita mahimutang. Diha sa partidong politikal nga nagkabangi, usahay kita usab, dili na pod mahimutang. Busa, kidapit kita sa atong Ginoong Hesukristo kung ganahan kita nga adunay kalinaw diha sa atong kasing-kasing. Balik kita sa Ginoo nga nag-ingon, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan, kay papahulayon ko kamo. Amen.